Ayo! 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 Unsa? Wa may gate sulod. Pangayo, kabalong na tao diri. Unsa ka ngano na makadiri? Ako'y gipalit, Oh. TV. Bali duha kong gipalit kay kabalo ko kung palit ko para sa kuang kaugalingon, magselos ka, mainggit ka. Mao nang karon na malit ko bali duha ka TV para sa kuha o para sa imuha para dili na ka mainggit o dili na ka maano ka ng malaing god kay kami ra yung nakapalit pag dula-dula na pugkaon na na. Sunod jud si mong utok katong una natong kita na nainggit jud ko nimo. Katong namalit ka ref ug washing machine karon sa tip. Ano mainggit to ko nimo? Nainggit gani kasama ko suma. Mo kay nang karon gani gipalitan kang para sa imuha kay para di na ka mainggit. Usa ko man ang TV na gamay. Kagamay anaw sa Diyos ko. Mura naman yung TV sa mga kuan sa mga dulaan ra guro na nimo gipang palit pero ako mga TV kita kasong TV 85 inches. Kaya hay nagaini mo no. Kay ako nga pagkasilingan, maayong nga tao. Nagpalit ko ako nagpalit ko para sa imuha. Kay para dili na ka makialam sa amuha. Kay kung magpalit dig para sa among kaugalingon, mainggit na pug ka. Dili man to Ha? inggit amo. Hindi Amo inggit. lang. Ay sas. Ngano magpalit-palit kag TV na di man gyapon mo ko an baya. Di ba mo adunahan basig utang ba? Ang amo lang concern lang mi basig malubong mo sa utang. Mao ganing ingon ako karon sa imuha, wala mi nalubong sa utang. Mao ang gayong rason gani nga nagpalit kog TV para sa akong kaugalingon, unya gipalitan lang kog TV para sa imuha kay para dili wala na kay daghang istorya, wala na kay question kung asan mo gipanghuwa mo kwarta kay mao ra man imo ko na nainggit ka na makapalit ni gamit amo Next week magpalit ko grep isa-isa tato. Kay para dili mainggit ka. Ako mag-uul ko nimo ba magsikag ka inggit. Kung palit ko ba inggit ka ako mag-uul para nimo. Diyos ko, Oh, inggit. murang gawatan na lang ni kasunod kuan. Yatag na ko tong rip ang isa. Duwa imong paliton. Duha akong paliton. Sure ba? Sure ko kay para ako ba lang dili lang kanang imong kainggit sa imong kaugalingon mawala na. Kay kapoy kay nang inana perminti. Imagine niyo pagkapalit ni gamit ba inggit ka malukoy ko nimo. Malukoy ko nimo maupaw ka na. Sige una sa mo O imo para na sa mo. Para di na kasi pang ilabot. Ano ka mga kwarta day? Asa po di ka ng kwarta? Dawatan na lang na, ha? Dawatan na lang na kay kabalo ko wa mo TV, ang TV ninyo dako kay buko-buko. Musik ko ani ha, mga sa illegal ninyo. Dili dawatan na. Illegal yung trabaho, sa ba? Dili lagi dawatan na. Iparade ta mo diha. Dawatan na sige na mo na. So sunod rep, Grep di sunod si Manong palit ko grep. Bali duha gyapon kay para di ka mainggit. katong upat ka doors o ka. Sa ba katong Sipag- upat ka doors? Pag 50 ka doors. Una na ko kay ang mga bata nasa rep. Day, salamat ani day. Ha?